Nang ligid ang ice. Wow, 7 minutes lang kay ice. Diyan mo kung na dito. Tingnan tayo sa ice guys. Oh, 7 minutes lang ice na. Mura na. Sos, tagbaw sa kauhaw ni lemon ka guys. Pila ka adlaw. 10 days man siguro nga watsuk ko kay inom og now. Tagbaw sa kauhaw ni ron. Within 7 minutes, ice na. Yawa, uy. Merry Christmas! Kaling gagmay. Kanana dako. Salamat day Susan. Merry Christmas. Happy New Year. Hi guys, Merry Christmas, Pasko na. Anja karong adlaw guys, nagkuha ako sa ang sweldo sa YouTube kay arong makapadapo ko nila dito sa Bohol, nila si Marjorie, nila si Mario kay basta wala na sila gipang kaon dito. Anja guys, grabe ni mga ubang mga tao. Halos lang mga silingan siguro pangdag lang mga ATM. Nagdugay li makaman sa usa ka tao sa usa ka transact na sa machine. Abutog susuban tengah oras murag kapig na po siguro ATM gidadan hi. Grabe gid lagi sa abi na mo dali rami dami makasweldo guys kay di ka suta pila. Sus ag kada tawo madidani grabe yun pag ATM dagkan ka jud pang saksak. Sa sige guys sugot ra man gyapon mi. Ya guys, diyan ang gazet ko. Wala kayo sildohon dani guys, arang gazong ka. Kay pagbili value karon sa dollar. Bahala na guys. Madala naman din na makuot-kuot ginagmay dani sa hang YouTube. Salamat kay kunitong tanan guys. Kaya nakasuldo pagkadzog ko. Bisag wala nang gamay kang mga viewers ng mga panahon na kay wala gi mga signal ag mga viewers namo kay halos way mga internet. Pero pasalamat gyud po sa Ginoo guys kay napagkadzig ginagmay mamisong makuha. Diya guys, di ako sa Ross Pharmacy kaya yung palit og maintenance kinahanglan ni atong at unahan din natong mga maintenance. Diya guys, nakarat ko dari sa pharmacy kay nawi nakaila. Wow, lagi na nga anja kanang kaila siya kay mga follower ko nung Flora mi bulanan anja. Yung video na laman hinumbo ko dari sa pharmacy guys. Kay na shock man ko. Ay guys, pati kami. Kuyon, wala po tayo namin nanawag sa atong nga. There is gawas guys. Ha? Dila. Sus, wawa na hoy. Wara ba ko'y ilis. Ja, may nakaila na ha? Thank you. Abi ha? Okay, shout out. Hi guys, dara guys. Masa ni nga lugar? Rose Streetscape sa may kuan Maria Luisa. Shout out di hi sa Maria Luisa Rose Pharmacy. Ini sa Cebu. Wadamhang na ay nakailers gawa silang pharmacy. Salamat ninyo mama sa pag-follow sa mga vlog. Nasa nga ni mo, ma'am? Ha? Ikaw, ma'am. Name nako? Jennifer. Jennifer, ikaw, ma'am? Hi, I'm Tina. Ikaw po. Grace to, ma'am. Mga follower na sila ni Flora May Buholana, guys. Tara, guys. Nagsuray bitaw ko, ma'am, sa nag-vlog ko rin ni Bisagon sa na. Madili ka apektado sa inyo, ma'am, sa buhok. Apektado po, ma'am. Mas grabe dito kaysa din ni siguro. Sa buhol? Ako din eh. Grabe. Alicia Bohol, amo Mas ko magdahom nga, nai makaila din sa Rose Pharmacy na mo. Thank you din to, ma'am. Kita mo na siya, tanaw ra, bisa imong kaysa ha. Tanaw na sige mo, kanang i-post mo kaya mo nang mo sa mga ko. Tara sila, sige, tara. Happy New Year ko. Happy New Year ko, no.
Siya guys, mga budutan sila. Salamat ninyo ma'am. O kanang Merry Christmas. Happy New Year ko no, tanan! Merry Christmas! Merry Christmas! Siya guys, Merry Christmas atong tanan. Nalipay ra po ko guys. Bisag ngit-ngit agamong natsibuy na gabi Ay, kaaba naman na hanggang anak dari guys. Pasalamat as Ginoo guys nga abot pagyapon taw Pasko. Bisan pa man sa mga pagsuway nga atong giaguman karon. Padayon gyapon ta, laban lang gyapon ta sa atong kinabuhi karon kanang panahon na. Unsa guys, kaya ko dari sabay sa ijaan ni Im dari sa mga inchi. Ari ni karon mga ano paniudto. Hi, Merry Christmas. Christmas na. Hindi puro ka ng Isol, balik ka ng giligahan ay. Isa pa. Nana. Kaming gagmay. Kanana dako. Salamat dahil Susan. Merry Christmas. Happy New Year. Buhaan. Speaker mo, gamay, gamit ni. Nawara. Thank you, ma'am. Ba? Gamay ka, ayos siya. Kusog nagtingog na Grace. Nga, tanawara. Kusog nagtingog nga na Grace. Naman yun sa War. excited sa kuwan. Akdim niya ako, bro. Ako mabrihan. Gusto mani. Suglan ng tabako. Uy! Tabako. Ay, mga wala. Hanggang sa gano'n para ba ito na init? Ay, mo kayo. Giluto kayo niyo. Ay! Flashlight in! Uy, saan? Ay, flashlight! Merry Christmas, guwapa. Asalin. Hala, flashlight in! Uy, ito yan. Murag parihaming madil, speaker. Pero nindot siya, day. Kaya nagkikisong rin. Alin, papa, tingnan Sa di gano'n nun. Kisan to yung speaker day mo, ha? O, ako Nya, ano ko yung flashlight? Ari namin, salamat. Ay, gamitan ni mo, Grace. Maglaba ko nung ka, Grace. Nakay sounds. Magka-sounds ka. Alam mo, Ato kulon. Ato kulon rin niya. Mabalik ang gumagay ginigon. asa na siya mo kuhan? Asa na siya parking? Ang tuloy naman ni kulon. Sabi mo na kung nakay-tuyo dito. Wala, uy! Mutan araw ang kulon. Tugay na ko. Kalto na. Mutuyok ra. Ako ka, da ganon. Ana, wanay daw kung sangat ka na. Hindi ka po yung lakaw. Alina. Ano ko nisa nga, para sa amo lagi. Agamang muto lagi. Wala lagi. Brown na yung color. Nakalarga dyan dahil silang ngunay karang buntag. Oo, nakabasa ko sa TikTok. Wala naman espas. Ay, mo uyab. Kisin ba? Wala ba ba? Ubay sila. Dekan lang uli. Wala yung mga espas rong sa buwan. Okay ba ang sa ilang buwan? Okay lang ba yung ubay? Ubay? Ubay nila? Ang ubay ang kinagrabihan na. Dugmo sa daghan ka sub damage sa ubay na. Ako, ako'y patay. Wala sila ibay. Ama gamay na ko na tapsingan ba yung atubangan ba? Anti-picture. Wala ko nga. Wala na ito. Ag-injo na. Or damage na. Wala bildo, buat ka na. Wala lagi signal. Bisan pag na-pull yung cellphone, wala signal dito. Di mo reply. May signal. Bisan pag pull yung cellphone, wala siya gamit. Kaya wala signal dito. Ang tao ko, mapuno ang site. Ganing, di ba naman na site na sanay nga na Skywalk sa Naga, Denas Metro. Ang mga to na ibong punong tao dito. Nagpa-signal day. Ano di sa signal? Di na kagi lagi dito kaya magana sa signal mga tao dito. Yung mo to ganyan, ang agi yung ditong Julina, signal ang tigwa kay what did nag-text nga muna. Wala lagi, dili ka rin kung ka-text. Balik ko niya lagi sa signal ko no. Saan pag-text? Nakasugod ang signal, dili na signal niya. Simple ba? Makawi dito, dapat ikaw yung natumba dito. Nya? Hininayan ang nagawa ko. Pagbalay dito lang saan man. Balik mixing mo ako. Mama. Tawag ko lang siguro rin. Kinamit ko lang sa
Wala hinabang dito, day. Uy, nabang dito, oy. Luwi kikay mga tao dito. Sus, paitan. Buwan ka rin ba? Gusto namin yan. Kaunti na. Gusto na. Sauce sa lemon siya dyan. Kuchi. Siya guys, sa part sa Guadalupe, naman sa kuryente, kanin sila din nag-inchik din nga, dyanin eh. Arang silang kasulti kaya na may kuryente pizza 23 pa man siguro sa kuan. December, magpasko dun silang lamdag din guys. Siya guys, na sila ice maker. Nangatag sila pas gawas guys, kaya nang lagi pag maugnawan lagi guys, kaya arang gazang inita. Sus, maibsan gazang imong kauhoda ni kaya na sila mga nag-ice dahil within 7 minutes na kuno ni guys. Ice na. Doon sa, na tubig. Okay guys. Ako nita. Ice maker kuno guys. So tubig ra. Tubig ra ibutang niya. Ibutang na siya. Ang gawas lang yung ice. Ano na po mga lingin? Hindi man ang gawas likan. Nga pila kami. Isarado na. Isarado siya. Okay, sarado siya guys. Pila ka minutes? 7. 7 minutes guys. Tweak, tweak, tweak. Buksan? Wala nang ligid ng ice. Wow. Within 7 minutes na tayo ice. Oh, kuyaw. Diyan, mahog na dito. Wala tayo isang ice guys. Wow, 7 minutes lang ice na. Mura na. So, 7 minutes. Another 7 minutes third. Kuyaw. Ice. Wala na ice. Hindi daw mag-ice ni bata ah. Suyod siya sa tubig. Kusa siya mo suyo. Mga tudit ka guys. Isang yung tudit ko guys. Udlan tudit ko maragpuan. Palit lagi ko kani. Ako kung gusto kong camping. Asa magdimil tanaw ko? Saman? Nay nag-parking man. Saman? Nanay Dimili Enterprises. Kanina. Kanina. Bola. Ang may bulang? Kasi hindi mo na ang gabi. Amo rin sila din eh. Lang ta? Kajod. Ako lang mas. Masod ka dito. Nakay mas. Yeah guys, mo niya tindahan sa iya anim eh. Tindahan sa Inchik Dimili. Yan sa Cebu. Ngayari ko sa guys, kay 2 years tas kay pandemic ko ako sa kanila sa ilang tindahan. Diyan na kang nagtao man dahil ngarong Pasko. Ang kaso, mamali ko pang pagwapa. Mga pan guys, gamit sa kanawang parlor.